Yo, sa mga pre, kumusta na mo diha? Wala sa ating pamana. Kung natingala mo kung nga niya akong itsura, mauban dita, mamuhag o putyukan. Mao na itong dipinsa para di ta mapaakan. Kay ngol-ngol ra ba kayo na mamaak pre ko eh. Maak na lagi. Pero ang problema ani, why dipinsa atong tiil? Oh my god. Ang ako lag-aring tiil sila mamaak, naimpas. Ug mao po ni itsura sa akong mga kauban. Di pod basta-basta. Mura na may padong sa gira. Let's go. Pasi na may pre ko eh. Ug kaning putyukan nga among puhagon karon, naranis dol pre ko narades ubos. Ug pilar ba istorya abot na ta diri ah. Diara pre ko mako kayo. Bawo kung naba po ni suon. Unya kay di man lagi na nato mahibawan. Kun dili nato testingan. Tsa, kuyawa pormado dong uswa nga. Ready naman kayo. Pangisingisi pa diha. Tanawa unya mangita nagkataguan kay daghan nagpinaakan. O pagkatagdan pare ko sa wala pa mi kadag ko tuana nagsugo na lagi pamaat. Lagi. Namaak na, piskot. Antas kamot eh. Tuana lagi tagam nganong naguban-uban. Sige, sige. Later. Ug kung naabot ka ning apart pare ko ay kalimot sa pag-follow ah. Og paki-share na lang po dali nga video kung nalingaw ka. Salamat kay pare koy. Sus luya man nagitsurang bataan eh. First time mo guna ko mauban ng pamuhag pare koy. Wala pa tay experience ba. Pero sunod ko na napipuhagon. Kaya na nato kayo eh. Namaak na, piskot. Antas kamot eh. Ha? Oh yeah. Alright. Hambugiro kayo.